Ama presents Buwan ako ang pasultihon. Matag tao ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, sampang kini, itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani-ano sa kita ni itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan. Ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing. Sama sa panyawan, herbal capsule, kugon herbal capsule, seed liniment oil, celebrity beauty soap, panyawan coffee mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, kiksunan lang atong arong magtatampo, no? Ang atong suwat tampo karon pilada kini sa usa ka babae nga nagpatago lang siya nga Marsing kini gibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sender si Marsing. Kinindaghang managsuon nindot unta kaayo, pero aray mabati inig abot tas mga pag-umangkon labi nagmaminyo na maginilugay na mas kabilin sa apuhan. Mao ni among sitwasyon, pero aro inyo kayong masabtan nga akong sugilanon no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip, sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ko ay di na kaya, hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ay, Marsing! Ay, naghanap-hanap sa iyo na. Ay, mo pag-umangko na. Kinsa? Ay, mo pag-umangko rin. Unsa ka? Hala, kinsa pag-umangkuna? Ay, sos. Gawin dito. Kada ako, gawson ako, be. Gawin ako. Uy, kinsa maning mga bataa? Uy, Anak bitaw ko ninoy tinang, tiya, tiyo. unsay ngan? Ako ba, anak ko ninoy tinang. Patay-patay ka, ruhon ta ni Bi. Anak ka ni Tinang, unya, nagmanoy ka? Waman ko magmanoy, tiya, tiyo, si... Daoy, tiya pa ya, uy. Wag na sa kailan ako. Anak, magkakas akong igsuon. O, lagi. Pero kayo, trago dahil hang anong nagmanoy mga dahil. Dapat unta, no? Angay unta, no? Tatay o papa ba? Mama baron o nanay baron. Pero ano man taong, wa man kawit tahod sa mong ginikanan taon. Dili, tiyo, oy, tiya. Ambot na kong ipasabot pa. Ako, anak ko ni Nunoy o Tinang. Imo man ka nang igsuon si Papa Nunoy. Ay, pastila. Day. Anak, day ka ni Manoy Nonoy o ni Manang Tinang, ha? Hala, anak de kang manoy nunoy? Oo. Ako bitawang ilang ka na kinamagwangan siya, tiyo. Hala ka tus titay? O, tiya, tiyo. Ako bitaw ni si titay. Ay, pastilan pagkadakuan ako ni mo inday, oy. Hala no? Hala, katapusan na tong katong niadto ko sa inyo ha, katong namista mi pagkagamay pa nimo ato in town, oy karon. Hala, uy, bangag silong naman ka pagkadako na nimo. Ay, arang-arang kay nahinumdum na ka na ako, tiya. Abi na ako, dili di ka kailan ako. Ay, dili, oy. Pag ingon nimo nga anak ka ni Manoy Nunoy, nakakita dahil ko sa imong kilay nga murag, kuan, murag tres karakter. Ano na ingon dahil ko nga ikaw, yun. Pastila ni mong bataa ka. Uy, dali, isuot na rin, uy.
Kinsa may kauban nimo? Ako na, tiya, tiyo. Ah, dali, so dali. Dong Tibor. Dong, ay naramday ka diha. Uy, Silid pinagtukog nilakaw ka. Kanang palitan sa dito og snack si Titay B. Pastilan pinangga ko taon kay ning bataa. Uy, Sige, padayon na, dali. Uong na siya bangang sa gukoy. Padayon na. dali Inday. Sige, kaon na Inday ha. Ayaw ko uwaw ha. Kumusta naman dahil si Papa nimo? Si Mama nimo, kumusta man? Na, si Papa, tiya, tiyo. Muundang naman siya ang trabaho. Uy, nga naman. Kay sugat atong na mild stroke siya ba? Naulian biya siya, tiya, tiyo. Ang wa ramada ang iyang memorya. Usahay mahinumdum, usahay pud malimot na. O sa suga pa, murag kapundiro na. Paong siga, murag natandog yung gamay ang iyang memory, tiyo, tiya. Pag-atake niya, Hala, mao ba? ulaki tiya, tiyo. Limdano na kay Papa, uy. Usahay good kanang mo ato mi sa bangko. Nya, masakay may elevator, mukalit lang siya kasuko. Uy, nga naman. Mangita siya sa ingig daanan. Kinsa ko na nakuha, nga elevator man tong among nahimtangan. Hala, no? Magtuuban siya nga, iya tong kwarto nga elevator man to. Kaluoy sa taong manoy-nunoy. Uy, ya si Mama nimo, kumusta man? Si Mama Sad, okay raman noon. Nya hinahinay lagi siyang kuan ka ng panaod anang mga gagmayng kinason nga ipapilit bitaw sa figurin. Ay, mao ba? Kaluoy po taon, no? Nya mo nala inyong panginabuhi di ay. Nagkatrabaho naman ko siya, tiyo. Nakasud man ko sa call center. Mao nga, ako na nakinahinay ati Manila. Nya, si Mama, akong tampamdangon aron maatiman si Papa. Pero ingon man siya nga, sagdi na lang kuday, at least magkatabang-tabang ko gamay sa atong panginahanglan din isbay. Nya, dili man mabiyaan si Papa ni mo kay ni araman ko din sabay. Manisulti ni Mama tiya, tiyo. Oh, may kay wasa diya pasagdis Papa nimo, no? Ay, nanas Tibor ay. Day na Bor. Dali Inday, mga unta dali. Naluoy ko sa akong igsuon nga si Manoy Nunoy. Kini ako mga igsuon, nagtapok ni silang tanan dito sa among lugar gyud. Ako kay nalahi man ko, kay naglain naman kong puyo, na naman ko sa may syudad dapit. Unya to? Gipari man ko ni Mama o Papa tiya, tiyo. Kay mag-meeting ko namang managsuon. Upat mo makapuok, unya namatay naman ang usa tiya guada, minang tulo na lang makapuok. Unsa man ko ni mitingan day? Ambot lang tiya, tiyo, wa ko kay baw. Di siguro man ko pagpaanin ni mo din aron pay baon mo. Kay sila dito, ang tuloy ni mo ka magsuon, nag-meeting naman sila. Ug mao nang gipaari ka kay mag-final meeting mo ka nang kumpleto na mo. Ah, mao ba? Unya kanus aman ang meeting. Recorded by X Thunder Gaming. May plano di ay sila nga ilang ibaligya ang gamayng luna nga nahabilin sa among mga ginikanan. Unya to? Munay sabutan ninyo, tiya, tiyo, kanang bahin sa yuta, para kuno magamit ninyo. Unya, ang usapod kuno karason nga, mag-abot kuno mo tanan kay dana kunong reunion. Ay, mao ba? Kininday, murag nindot na minaw ko ninyo. Bakasyon lang sa tagapit ito. So, matulog adlaw lang god. Okay na kina. Ang dali asad anang tulog ka adlaw, tiyo, uy. Bisag usal ka si Mana good kumpati na na. Ay, naama sa good taon na trabaho sa tiyo ni mo, day. Lisod mag mo absent na. Lain na ba na ilang trabahoan? No work, no pay. Maya na sila. Ay, mausad no. Pero sige lang, tiya, tiyo. Ang importante nga naa mo dito para makapundok pud mo. Ah, mausad. Nya kanus among gikuno ang meeting didto. Karon sa badi, tiya, tiyo. Sige. Ako lang absinan lang. Pagkadami lang na daan tayo marsing. Mga to kita ng adlaw. Lugar gyud mo, Marsing. Ah, oo, Manoy, oy. Mag-meeting man kuno. Mag-meeting man tang managsuon. Oo, kay nakasabot mo good mi si Makoy nga kanang gamayng luna nila ni Papa ug Mama diha sa may karsada. Para mabahin na tong totoo kay nangailangan lagi taon og kwartas Makoy. Unya, ako pod. Oh, sige. Kamo agad lang ko ninyo. Nana magka-high buyer. Nanay mitan-aw sing, unya mingon nga mobalik ra siya. Pero sige lang. Ug dili to mobalik, nami gyud daghang mo tan-aw. Basig makauyon. Nya pila man sa baligya ng tuana, Manoy? Mao na atong mitingan ron ni Makoy.
Kay, tunto malagit ha. Karon abot ni Makoy. Unya, samtang mag-meeting ta, na ako'y giandam nga gamay salo-salo na to. Agi ba pag abot na to, pag-usab, kay dugay-dugay na biyat ang wala na magkaabot kitang totoo. Mao nga, hikay ko gamay para na to. Mas maayo hinuon manoy. Wa pa mas manoy makoy nganong nalangay man. Alas 5 pa maguyang out sa trabahoan. Pero ayan na ba na to siya? Mari na to siya. Oo, sige sige. Mutabang lang kog hikay. Unsa man day gipangluto ninyo manoy? Samtang nagpaabot mi nga maabot ang usa namo ka maguwang si Manoy Makoy, mitabang-tabang lang kog hikay para sa among salo-salo. Unya. Manang tinang. Unsa man ang giluto nimo nang? Ay, pinobre lang gud ng hikay day. May gitawag og basoy. Mo rin ni Bas. Uy, ikaw sa nas batsoy. Da, dili na igdugo. Ay, mutabang ko manang be. Asa pa may lutuon diha? Ay, ayaw na. Kami na'y bahala, ani. Lingkod lang dito. Nung sabiya ka, oy. Bisita ka na mo. Mao nga kami na'y bahala, ani. Nay. So, sige pang di niya. Tulkod ka. Katugon Bantay ka man man noon ko eh. Asa? Bantay ba? Nga naman? Pura lagi na siya buong kasoy atake, no? Ang uban, isang mga tuoy, pagkapinitan sa pag-atake. Mura klaro agi atake. Ang uban, maglisod pagsulti. Unya ang uban, maglisod paglihok. Kaya naparalay sa katungat lawas. Pero maano yun mo? May kinulti sa? Bitaw no? Pa, na si Tio Makoy. Naabot na. Ay, nana ko si Manoy Makoy. Dali dong, atong-atuan si Manoy Makoy. Hata na. Uy, kumusta naman ni igsuon akong hayahay pas mga pulis? Si hayahay ba, uy, pataka mo lang taong ka Manoy Makoy, uy. Ay, sus. Ay, nalanta ninyo. Sabi maganin ako di na mo mapakita, di na mo din kay maayo na yung pagkabutang dito. Oy. Dato na ko kay mo dito sa inyo. Uy, yung sagot ay dato Manoy, pataka man lang kagtabi Manoy, uy. Ay, sus. Pastil lang ba ninyo eh. Anak din ng mga taong muasenso na no. Di na mo paramdam sa mga kadugo. Unya og pangutanon mo kumusta na, di mo ang ko nga perti na di lang datua. Kung sabay tayo dato Manoy, uy, pataka man lang kagsulti. Og dato pa mi, di mi magtaksi pa ingon din uy, mag-auto gyud mi. Pero unsaon, wa man taon mi auto. Mas may manggani ka kay napa kay tricycle, kami wa gyud. Liman ka, taksi sakyan pa doon din eh. Analata ninyo eh. Digin mo maduol eh. Ano Di sa maning mo imo, muduol. Noy? Ay. Wa ko kasabot nimo gyud. Ay na lang, kukira. Eh, Dali na mo, Marsing, Makoy. Mag-meeting na ta. Para iniguman sa tong hisgutanan, luto na tong sudan nga ipaluto sa nako. Aw, mga andayutan. Dali mo nga eh. Arito dali sa may sala. Isip ako'y karamagwangan at pamanagsuon. Unya, totoo naman lang tayo kay, wala naman ang usan na to kay suon. So, ako maoy mahog ini deciding officer. Okay, una sa tanan, gipatawag ko ning mitinga para masabutan nato ang bahin ning usa kayuta nga sayang kayo, wa matiman. Unya, mas may tingali, nga ato na lang ning ibaligya. eh. Og bahino nato kung pila ang halin. Aron sa ingon, mapusla na to. So, kamong duha, usa man okay ra mo nga ato ning ibaligya, kay pila na katuig, wa magod na to mapusli. Mayo taw, giabangan pa na, kay makadawat ang binuan. Sige. Ako okay ra ko anak Manoy. Ako di ko musugot. Nga naman, Makoy. Anong musugot man ko nga, pila ra may kitaon o ibaligya na. Gamay ra ko na. Pila ra ko na ka square meter. Ay, bisa gamay, mahalin maghihapon na. Mahalin bitaw. Pero ta pila ra man lang taan ha. Okay rin nyo kay kutahan man mo. Bisag palitong pa nag 20 pesos, wala ko'y mawa ninyo. Di na masakit para ninyo. Ako, akong pamilya, ibaw biyagin mo nga, nag-abang rami. Maayo mo kay naama mo ikaw galingon yung yuta o bay. Ano sa may buti may pasabot anak Manoy Makoy? Suluhon na lang nimo. Dili sa namayo, Makoy. Pilagutang, pulos mo puta na kinahanglan og kuan kwarta kay pamilyado ta. Ha? So na kinahanglan ta og kwarta. Di Dili ba? man kay ikaw ray nagkalisod. Eh, magod manoy, ang ako unta ba nga kung magilan na maganit ag managsuon tang to, tanaw sa natukin sa ilabing nagkinanglan, oy.
Katungwa kayo magkinahanglan og kwarta, di lang mo ta mapil-apila ha. Ay, taon-taon, say, ba't ipasabot ni mo Manoy Makoy? Di ko ni mo paapilos bahin? Kamu na lang dahil duha. Ay, nga nanawag pa man mo namo. Wa na lang unta mo musulti nga mauna. Kung gusto man dahil ninyo nga suluhon ra ninyo. Ay, wa na lang unta ko ninyo sultihi. Nya karon ipahibawa man ko ninyo. Aw, unsa ko di ay ni. Gusto ra di ay ni mo nga kamuray magbahin? Naunsa ka man sa ay paghinakog Manoy, oy. Samot na lisod-lisodron kas imong panginabuhi, ana. Wa mo'y labot. Oh, Manoy, Recorded by X Thunder Gaming. Oh, sa itong rodak ko, may tingog, ano, ka. Meeting sila, niya. Ang lalis mo yun. Ito, nagpipanglatahon ng mga kanaan. Ito, ato ako. Ang nagadaot maguni mo kay di ka maungmutan-aw sa sitwasyon. Angay unta nga mutan-aw mo sa among sitwasyon. Naglisod gud mi. unya, amo dilang saong naglisod mo ron. Ay matong inyong giingon nga kitang managsuon. Gamay naman lang ta, ha? Magtinabangay kita. Tabang din ang inyo nga. Tabang din inyong himo, ha? Tabang mong doot. Makoy. Di man nahustong imo hado. Kung gusto kong tabangan ka na mo, dili ka mag-iningon ana. Dili mo na mawira rason aron tabangan ka na mo. Kung kinahanglan kag tabang, labaw na ko. Na-stroke ba ko? Agan kay kong tambal nga gamitonon, gimintain, ikaw. Etake na ikaw. Wapa. Oh, wa mo di ay. Sa ato pa, mas okay lang ka kay nako. Ako gitake na ko. Kumain na lang gani kay wa ako ma-paralyze. Eh, Ang nadamage rin ako, ang ako rong memory. pero magkainumdom pa mga kakamanoy. Makahinumdum pa, pero usahay malimot ko. Parehas karon oh. Nag-unsa gani katutangan eh? Meeting ka Manoy, oy. Nag-meeting? Ano man? Titay, day, titay. Ay, tiya. Nakatumar rin tambal sa papa ni mo? Oo, ganina. Pero, dili man to sa iyang sakit sa iyang, ang iyang gitumar. Oh, unsa rin tambal ang iyang gitumar? Si Rodan. Unsa? Nga man mo? Kinsa man mo? Usa niyang toyo, ha? Usa niyang toyo na ko din eh? Day, titay. Tiya. Tawagas mama ni mo, be. Patumaran ni tambal sa papa ni mo. Sige na. Noon sa ito kanina, maraming tagko yung tingog. Da, Manoy Makoy, oy. Unsa bitaw ng tawhana. May kalagot man tingin na siya daan ako. Paratuon ko ni Dara kung makakamot bigay. Ano mo gulo? Yun sa mga. Ay, wa man good. Nagsulti lang di maayo. Kayon saon, may gawas man ang kinaiya nga. Kinaiyas, pagkahakog. Ha? Mo ba? Eh, na siya buti mo pasabot na. Gusto niyang ibaligya ang bay. Unya, diday ko iapil niya sa bahin. Kay lagi, wa ko ta magkinahanglag kwarta. Kay maayo ko no ang atong pagpuyo ba? Ano? Hayahay ko no kay ang atong pagpuyo. Yeah, happy sa doon ay hangin. Pero may hangin, lumot kayo. O, sa kay lami ikastorya. Mo kay naglagot ko. Nayabag siya. Yabag siya. Sabi diha ay, suko din na siya. Wa ta magparamdam niya. Naunsa. So may kalibutan na itong nga unsa sila diri. Busy na sa itong panginabuhi, sad. Dapat unta, musulti sila kung sa problema nila. Di kay maghuwat sila nga, mupaduol pa ta nila. Ay, pila naman tayo pagsulti. Uy, nagaunsa sila dinhi. Ay, susun sama. Maon sa naglubi na. May butaw dito. Yung maulit ha. Nya si Manoy Nunoy. Ay, makulutahan ko na sila. Ay, yung kulotahon man mo, uy. Sagdi na sila, sagdi na sila. Sige. Mananghid lang ko nilang tarong. Manoy, okay na ka? Nakainom na kasi mong tambal? Oo, manahal salamat, ting. Mulit na lang tingali mi Manoy. Uy, kay murag lisod man ng mitinga. Wa kong kasabot. Lisod yun sabton. Yung mga pobre man mi. Di man may paniyas diyan sa uban nga dato na. Kung nagkikailan na mo. Manoy Makoy, unsa gyud ay problema ni Manoy? Kamu ang dunay problema, oy. Yung mga hakog mo. Naamoy dagang kwarta, yung mga ngayo pagyapon mo din eh. Dapat unta, inyo lang ipalabi ng kanang ng mga pobre ba, namong mga pobre, inyo lang unta ipalabi na mo. Pero, naong mo din mong kwarta. Taon pagsulting inana mo na ibida. Hoy. Pagkapila-pila, pagkakilabot na sa pamilya, no? Ayay. Tibor. Matay ba itong kabaw, ikulata na ko na. Wa, sa una, pero karon sa do naman may, pabil niya na ta, sawa mo na ako. Kung sa'y problema sa Kaya dako. lagi pagkapila-piloy, makilabot. Ikaw na ako mo na parbira. Dapat, mangayo siya bahin taon kay may katungod man siya. Anak ko sab siya. Hindi gusto ka suluhon sa nimo taon. Usay suluhon.
Binuang maning imo. Ay! Sama ka ba? Ano sa boy? Siya Ano lumayad ba nagsupagay mo? ko. Tibor! Ay na lang, Tibor! Para ako sakit. Yan sa mo, oy. Ano lang mo din, he? Giyahak ka niya, oy. Ay, undangan na ninyo, oy. Oy, undangan na. Mao na akong problema kay gusto sa akong maguwang nga sila lang magbahin sa yuta. Sa halin sa yuta nga kabilin sa among ginikanan, mahimo di ay na, anak man ko. Pero kining maguwang na kong usa, maldito kaayo. Gusto gid niya nga sila ra, di ko paapilos bahin. Pwede di na di ay, yat. Mao na akong problema. Ma'am, naani basahon diha, ma'am? Unsa man og kamo ang pasultihon? Marsing. Ate Pres! Okay, ang sendo nato karon adlaw. Ang sender na to, Ate Pres, si Inday Marsing. Marcy. Kanis Marsing, Ate Pres, kanabang na yung mga banagsuon, manaan siya mga igsuon, karon nag-meeting sila kay, kung ano, lagay bahino ng ilang mga kuan. Ang kining usan niya ka, maguwang Ate Pres, kamador ba kayo? Nya ngano ko nung bida ngano mangayo pa man taon magbayo no mga pobre man kami diri kamo maayo naman mo pagkabutang ilang mayo lagot ra sila Ate Pres. Di lang niya bahinan iyang igsuon kay tungod kay dato na. Tinuod na. Sa ka ba? Ano sabi? Imuha man May katungod man din. Uy, na niya. bahinon to na ninyo. Bahinon gyud tinuod na. Unya nagsubagay siya si Amba na Ate Pres. Oh si sa tuyang manoy niya nga Tibor. dili si Tibor yang katong mano niya Katong iyang... Bana ni Marsing. Oh, kisa to si yung Makoy. pangan, ha? Makoy. Makoy. si Makoy. Ang katong usang maguwang masakit mo kalit lang pagpahinga limon Nonoy. kato man si Nonoy. Oh, no, mao to mingon sa nag-usam ta dinhi. Sorry. Oh. Malimtano na, no? Malimtano na. Liwat sa nagda, kadi katultol. Oh, di na katultol. Magbarog lang matug. Ayos. Ala, uy. Kaluoy taon. Kanang Abi, o sayo basa na to diha bambe. Basahir ni sila bam. sa dili pa, kalibit ang paggali sila sa yuta. Ang kana mga ko naibawaan nga bisag anak sa laing asawa, bahinan man gani sa yuta. Oh. Bisag dili legit nga anak, dili legitimate. Tagaan magaling bahin gihapon. Di tao do kanang kinaluoy lang ba no? Oo. Kana na ba isuon kayo? Kung ari ka sa panultihon 22, Yeah. 28. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. Kaya kung gibasa kay pananglitan ni butan nato Augustus Makoy nga siya ray kaangkon sa yuta kay sir ko ni nagkalisod dili la apelon si Marsing. Maigo siya ning ingon nga ayaw balhina ang utlanan kay ang utlanan murag bayan na lang di mo siya bahin. Dili man eksakto. Abi ni mo Makoy, Marsing, kana si Makoy, wag gina sa kahibaw kay bisan og pobre ba ka o dato ka bahinon dud kay anak man mo, mag-angay jud mo. Oh, pananglitan karon kay nagkasinukpagay naman na palitang magdako jud kamo nya maabot mo sa ipatawag mo sa barangay mas maayo or mahibaw na si Makoy kung asa siya nasayop. Pero katong iyang igsuon nga murag kuan kayo, may panihangyo siya sa... Si Makoy, si Ate Pres. Makoy, may panihangyo sa igsuon nga arang-arang pagkabuta nga. Dahil taga ilang kong gamay na imong bahin dahil para dako akong yuta. Oh. May panihangyo kadi kay... Mao may buto sa puti pero iya pinataas mo diya ha. Oo, Gamit kanang- man niyang Kuan man, manuyo man sila yun. unsay tawag ana sa kanang og sa pagkaon pa sirok nga kanang kay kabtangan Hangol. Hangol. Oh. Hangol pero dili maayo. Kinahanglan ba hinuna pero nihangyo lang ta siya Hangyo lang ta siya. igsuon. Pwede Na, magmingon siya nga, panay- "Day." Ay tagamay ana Oo. day dako lang ring ako Oh, day. pananglitan buta na Oo. to pananglitan pulo ka hektarya. So ay butal tok siya aron tarong pa kayo sila asel tag 3. Pwede magingno nga kanang pwede inyo kanang tunga lang tunga lang inyo ako ali Oh, ako lay 3. Hangyo lang ko day tabang lang nimo ana ba. Tabang lang. Ya kanang Musugot di ay. oh, yung sa mga liho ko noon sa inyo mo kuan lang Oo. ko. Ana ba? Oh. Dili ipaagi sa kasuko o Oh, kalagot. init mo gud iyang oh, lain kay standard. Samot man ninon, sakto to mo, samot ang imong kun kuan ka kanang unsa ni dili manikas no kanang mukuan ka sobra ba nga dili ila inyong kabubuton nga gibahin imong kuan imo jung kuan katungod samot ka sakto yung gingon nga mo samot ka dili momento ang imong panginabuhi. Oo. Diba? Sakto kanang sa pagsugod lang sa meeting lang daan, gusto mo siya nga permis ang taong tingog. Lain jud siya gawi. Unsa ka og siya pamipinat ka magwangan? Lain jud siya gawi. Oo, og siya pa kay kina magwangan, mo idrito niya dili niya tagaan niya ang mga manghod. Tanaw ni mga tiplas kung nasukot, dili ka to sa high blood sa man. Dahil dili iya gito. Kung dito pa ta pananglitan natin pala tong tanaw ni mo, si tanaw ni mo namuwa na daan yang naong.
Lain jud, lain gyud. Og dito pa ko sa away ako makita lain. Unsa man? Ang umoy ni Puwa. Salamat ako na dito lumanon. Kulagong puzzle tihon.